ang gihisgutan ni Kristo inigtapos kalibutan, kuyaw gyud kaayo. Pero ang iyang kanunay isulti ayaw gyud mo kabalaka nya pangandam sa may andamon nga makabarog ta sa atubangan sa Ginoo, inigabot na niya. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, umanhi ka or umari ka, maranata, umari ka, Ginoong Hesus. Ganahan na mabo nga moabot ng Ginoo sa inyong kinabuhi. Kinsay ganahan ng moabot ang Ginoo ta sa kumot. Ay. Nya, gusto na mong mamatay. Kinsa na'y gusto nang mamatay tas kamot. Tanawa. Inigabot sa Ginoo, unsa mayang buhaton patyon taniya, iya mangganing bungkagon ang mga planeta, ang mga universo. Patay kita. Muna nga ayaw tuga-tuga diyang ingon nga umari ka Ginoo, nga dili sad ka andam nga mamatay. Muna iyang gisgutan, ayaw mo palabi og kaon, inom, enjoy ba kaning pasabutan ng kaon, inom, nag-summarize na sa pleasure and comfort of this life. Ayaw, dili na mo itong pangitaon. Diba, ningaw din ta, ang ikinahanglan gid sa tao, food and drinks. Mao man adayon ato. Basic gina niya, shelter. No? Hindi man mumto. Maunay dihaguan na to kada adlaw. Pero ang Ginoo di musugot ana isag anha mo diha magsigig concentrate basin unya mura mo makuha sa litag, the trap of Satan. Kana bang di na hinunta kabantay sa sige na tong paningkamot, kaon, inom, puy-anan, eskwela. Pero kana pag eskwela kuan ra man na in support man na para maayo ang imong kanunon, maayo ang imong ilimnon, maayo ang imong puy-anan. Munang paeskwelahon ka kay aron kuno haruhay ang imong kinabuhi kay kon di ka maka-eskwela, magsige lang kag pangarga, kargador gyud ka. Ranakos una, magsige lang tag karga ng uling kanang naang dako po na rabasad karon ang manguling. Pait kayong kinabuhi, di ba? Muna yung itong hunahon, eskwela yun, eskwela. Pero ang tumong anak, aron na kay komportable ang imong kaon, ang imong pag-inom, o ang imong puy-anan. Matod pas Ginoo, ug mo na itong concern, makuha tas litag. Kay, wa takibaw dahil kuno nga karon ng gabi mauna di ay. Di ba diya to sa pasumbingay usa nga niingon tong dato. Dako man kining akong umaabot nga ani unsa may akong buhaton, ingon din siya, ako ning gub-on ang akong gamay nga kamalig niya, ako ning himuag mas dako pa niya, anahan ako ibutang akong ani, wag siya magunahon na nga anagin sige siya tigong, wag siya magunahon na katapusan niya. Iniguman ana moingon din ko sa akong kaugalingon, pagkabulahan ni mo undo ni ananimong tanan sud sa pila ka tuig ikan karon, enjoy, hayahay, kaon, inom. Ingon din Ginoo pagkagabi, oy buang karong gabi mamatay na ka. Mao na siya. Adagan karong nangamatay naman gani niingon ako, pader kining namatay nga among pamisahan. Namatay gid ni siya nga nagsigig tan-aw sa imong kanini angkuan, imong misa. Naku, kanindot ana, namatay sigig tan-aw kaysa magsigig tan-aw nang naang unsa diha pay mga makakwarta ta. Sigig tan-aw ng mga investments uban pa kay para gyud makakwarta, nanay daghang kwarta, di ra ba kay mo palit og slot nya perti yung sige lang yung increase, sige lang yung pangitag increase para lang yapon sa
security sa kaugmaon, galisod naglakaw, ga wheelchair na, investment lang ya ko'y gitanaw, kay para na sa kaugmaon sa iyang mga apo, sa iyang mga anak, pulos lang yun ako, ingos Kristo, makuha baya mo diha sa trap. Ug maura ba ni hinungdan, na nagsige na tarong away, sige na tag linibakay, dinumtanay, di ba? Wala din ang hitabo sa inyo. Sa inyong kaliwat, wala ang hitabo. Sing away anang mga bandi, mga katigayunan. Mayo, may mga buutan din kayo mo. Naggubat na maganing kalibutan karon, perti maganing ginubatay, sige maging pinatianay. Di ba? Bisag din sa atong nasod. Kadugay na ng atong gubat. So na 50 kapin katuig kanang gubat anang NPA o mga military. 50 na pila na ilang gihap-ihap 54 na katuig. Gubat ba? Mo ginay gubat NPA batok military. Ako nagtubok man ko ana nga nagsigig gubat dito sa amo. Pagsugod na kong active sa simbahan, kana man sila kasigig gubat, perting patay dito sa amo kahugan nga ri padong Guadalupe. Ana kato mga Sparrow unit ang mga pulis in town mag-traffic siging pito usahay kung matangag ang pito ikatumba pusilon maglitso sa kalibutas pulis siging ana sa sasakyanan nana dito igatio niya ana ang ako in town itong mga kaliwat naglukdog mangga niya kuan di ay upan na dahil mga NPA katong ilang gitawag o mga Sparrow o mga hukbo na yabuin taong mangga pusilo diha pa'y akong uyuas pagkagawan nga nagdoon rosary padung sa simbahan dain taon sa Birhen alas 4 kadlawon kag lakaw pag mga 3 kilometro padung ato simbahan diha ra dool unahan sila may sapa gipusil gapos mga NPA kay galagot lang kuan kuno kanang titawag nila anas una informer gubat unsa may kigubatan, unsa may pasangil, bahandi, kwarta, gahom, dungob. Una, wapa na mahuman hangtod karon. Siging gubat. Nangaapil na maganing simbahan na karon sige hisgot ang simbahan. Katoliko, Baptist, UCCP. Gipanghisgutan na karon diha sa ilang siging discuss aning gubatan ni. Batok sa atong pangagamhanan o sa kinikunong gitawag nila CPP, NPA nga mga gerilya. Unsa man heart core ana kwarta ang securities pagkaon, ang security sa puy-anan, sa panginabuhian, ingos Kristo biyain at tanan kay litag na. Tinuod yung litag kay nakasa naman tani. O na og dili na taana mo biya mahimutang tinunglo sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa kadto kunong bag-ong syudad na naggilak-gilak nga pulos buhi ang tuwa didto wa nay kagutom, wa nay sakit, wa nay kasakit. Unsay gibutang diri walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga hikaplagan diha sa syudad. Kinsa man ning tinunglo sa Dios kanang di na makamaong o higugma sa iyang isig katao. Kinsa man ang di nakamaong higugmas yang isig katao ang nahigugmas pagkaon sa ilimnon, sa balay, sa igsusulob, sa kwarta kana perting kusmurag na nga na kaning nahigugma ni akong gisgutan kusmuron og nao gikan olingi ako no na imong tupad ingna tan-aw nimo sa akong naong smiling o mapakusmod ay guli sa inyong balay iguli nga to sa inyo pasiplatin ang mga tao imo makitaan kanang kusmod og naong tinunglo na nas Ginoo kanang smiling mao nay kandidato dito sa syudad katubang syudad nga di na mga matay ang mga tao kanang mga kusmurog naong nahigugma nas kwarta pagkaon health ng ato ba yung taon din yung sekretary karon si Remy ato ding iyampo
nagpa-check up na kay lain ang tiyan. Pirahanan mantingali to inaot og tandi lang madayon pag madayon sa daang sa mao mo ginatong lawas hiwa-hiwaon man gini hangtod yun mahunong gini atong kinabuhi mao na pero may nalang to sa rini kay buutan man kay itong mualagad wa pa man to'y reklamo din sige ra man to trabaho pananglitag mo ending hindi ato lang sa palitag lungon maura man ay atong ending sa niya inigtanaw sa Ginoo dito Rimi biyaan iyang pamilya mura sa madre ba kuyog sa dini wa gyud siya reklamo alagad gyud simbahan ana ngunang wa siya wa magunahuna ang kwarta amot na gunahuna ba kana siya kay di man gyud magunahuna og unsay ihatag ana kato ganing gikawatan siya dinhi siya man to'y na biktima atong gisagop dinhi nga taga si PDRC iya man tong pitaka mo igida nga 7,000 man tingali to'y nakuha ato iyan tigong-tigong apil pa yang kuan okay lagi siya iya lang inantos Edwin ambot nabuhi pa ba tos Edwin iya lang giingnan nga iyang gitawagan ba Edwin ibalik lang na akong SSS kanang akong kuan kanang kwarta imo na lana di siya mahinogon ba ambot lang ka sa tinud-an nga tos Ginoo kay narabasay uban nga hilumon kay tanan kalma kay pero dito sila sige dito ing parian ni kagmay kay gihatag ni parian niya pero di man ako maklaros na asuma akong Rimi di ang klaro mutawag mas mauro ba na tig-atiman sa akong schedule kinsa kay mo atiman niya akong schedule mo panaw na ni sa Rimi maura ba na tawagan sa ato mga kuan kamo dia mga online parishioners daghan kay muday kana niya padir imong sekretary ba nindot kayo ika-istorya kay buutan kayo ana bisan kung nagkalisod na siyang tubag moingon lang gyapon nga salamat sa pagtawag sir ha salamat sa pagtawag ma'am usahay di man ta ganahan anang mo pasalamat moingon na ta sulbi niya na insured na to sa Rimi na sige lang kamatay na lang niya rin kay Aaron kuan okay na kayo adto nakapadong sa syudad di gito tinonglo pero kamo apil na ning nagwali way siguro agi usisahay inyong kasing-kasing ha isig lang tayo usisa unsa may ako rong gipaningkamutan ang kwarta ang akong puy-anan ang akong pagkaon akong ilimnon kung sa may gitudlo na ko sa akong mga anak o sa akong mga pag-umangkon sa akong mga kabataan kanang pagsigig yung paningkamot aron makakwarta o sa mga klasiha sa pag-andam o sa may akong gipangandaman ana ba kay moabot ra ba ang Ginoo aron hukman taniya kung angayan ba ta dito siyang gingharian o dili nya sa ako nang gikaingon kanang kusmuron og naong na miligro na nga tinonglos Ginoo kanang smiling ang naong ang sigig smile nya di gyud magsigig kasuko dili magsig kabalaka mao na sila ang andam inikabot sa Ginoo na siya kamo basig kasigi mog simba din kay sig pangayo sa Ginoo Ginoo ayuha ko sa akong sakit Ginoo in taon makakwarta unta ko Ginoo in taon bayaran na unta ang utang aning akong kuanan ayaw ana ingna lang hinoon Ginoo malig-on unta ko nga dili na jud ko makakwarta malig-on unta ko nga dili na jud ko makabalay kay nasunog na malig-on unta ko nga di na jud ko maayo ani akong sakit kay patyonon na jud ko ana malig-on unta ko nga di na gini mo balik akong bana kay tuan na gid sa iyang kabit ana ba dili unta ko masuko niya Lord malig-on unta ko dili unta ko maanod aning akong mga kabalaka ining akong mga anak malig-on unta ko nga pwede ra gyud mamatay ko karong gabi kini ako mga anak mupadayon ra gyud ni sila ana ba lig-on na pagtuo lig-on na paglaom lig-on na paghigugma ngadto sa Dios kana mo'y gustos Ginoo sige na nindog na ta